Kining adultery mao ni ang number one na kontra sa kaminyoon. Nya tungod ni ining adultery na atong labanan na himong legal ang divorce, nahimo sang legal ang abortion sa kasagaran sa mga nasod tungod kay mag-adultery, mamabdos man wa agdamha niya wa sa timing mahibaw-an unya nga ang amahan kabit di ay i-abort na lang niya. Kining kuan, kining adultery nga naa sa atong 10 commandments, tanan gid ni nga sexual activities nga wa gitugot sa Ginoo maoy ni cover ba kanang you shall not commit adultery, ni cover na siya sa tanang sexual activities nga wa gitugot sa Ginoo, sama sa homosexual activities, premarital sex, ana mao na nga dako kay nig scope nya. Si Kristo mihatag nato karon og mga kaning explanation asa gyud abot ning adultery. Dili ra di ay ang adultery sa words and actions, hasta di ay sa huna-huna. Kay kung words and actions murag kasagaran exempted ming mga pare, kay di man kay may musulti ana. Pero kung moabot na sunahuna, murag number 1 tingali mi awa. O na sa hunahuna nga naman kay kining atong hunahuna mao ni ang sinugdanan nga puy-an sa yawa. Ngilingian na imong tupad ina kumusta imong hunahuna wa yawa. Ano ba hunahuna nimo ba? Ay usahay buutan kay tagnaong pero yawanon kay taghunahuna. Kana deng moingon tang bad thoughts o evil thoughts. Nya kani siyang maong hunahuna nga dautan, equivalent ra day na siya sa aktual nga buhat. Muna kanang uban moingon wa man ko magpatay padre, pero siyang hunahuna gasige ingon may ratag matay kay, may ratag matay ka. Ana awa na nakapatay na kana. Mao ra sad ang divorce. Mao na nga si Kristo gi-emphasize kiniya na karon kanus-a man i-allow sa Ginoo ang pagpakigbulag sa balaod ni Moises tungod sa ilang hard-headedness niya. Ang mga bana man sa una mo'y authority, basta musuwat ang bana og sulat pagpakigbulag buwag na sila. Pero si Kristo naghisgot og gawas kon nagluib ang asawa na nagluib. Pero wasat gibutan gawas kung nagluib ang bana. Alkansim ning asawa ni. Pero kanisang pagsulti ni Kristo sa pagluib, dako sa disyag scope. Mao ni ang gi-estudyuhan karon sa simbahan kay mura magugusahay na ama sa tay annulment dinhi sa simbahan niya kanang mura ba gibrand ba nga nitugot di ay og divorce ang simbahan. Ana doon na ni siya'y deeper meaning na ani uban karong translation sa Bible nga niingon unless the marriage is unlawful. Mao na siya tinuod nga gibasihan sa simbahan nga dunay mga kaminyoon nga dili valid, dili balido tungod kay dunay presence sa gitawag nato nas in English og impediment, kana bang makapugong makababag sa lunsay og tininuod nga pag-uyon. Ug unsa man ni ang gauna gid number 1, psychological incapacity. Kana bang mga tao nga di gyud sa ilang hunahuna ba di gyud makatuman sa obligasyon og mga buluhaton sa kaminyoon, sama anang nalulong sa bisyo sa drugs. Ang drug addict din namang ginani mo matudluan nya ug mao nay magbinyo, automatic invalid ang marriage, labi na gyud og maproven nga nadaot ang iyang utok sa drugs. Nasa mga tao nga kanang bipolar ba nga grabe nga bipolar nga karon
mao niyang isulti sunod lain na sad incapacity gyapon na ngano man tungod kay karon yes siya kaugma muno naman sad na jadi mana niya mapugnan kana sunod kaning limbong kanang disit kana bang mamakak ang laki nga ikaw ra gyud wa jud kay laing babae wa gyud nya doon na din napaanakan nya gisulti na niya nya ang babae nakaminyo niya nagsige ang babae basta ha tinuod ka nga ako ra gyud o lagi wa ka mosalig kaning kaanis nako unya inig ka minyo na mahibaw-an nga naa day anak dito lain wa disit na siya mao na ma-invalid pud na napay daghan og kanang mapugos tawag ko na tog shotgun ansa na marriage kana bang ingnon gidikanan ba dong kailabya ka di among kaliwat nya ang laki na sipiat ra gyud ba kay dito ra gitos diskuhan niya natukhang kay nadaot sa kanang disco nya angkas des motor kadlaw nang dako pag humas disco anang tinukhangay dito sa gunoyan nya namabdos man wa koy gusto ang laki na ingnon des gidikanan dong kay bawo biya kag kinsa ning imong gi kuan kabangga sos pakasli gina di gani kay bawo na kag unsay mahitabo nimo mapugos og pakasal kana gitawag sad na siya og out of fear wa gyapon na invalid gyapon mo na i-declare sa simbahan pero ang divorce lahi valid ang marriage unya wa naman magkasinabot pag abot sa panahon gihimong invalid ang valid mo na siya divorce pero bisan pa man unsay rason ang sa Ginoo ang konsentrasyon niya mao ang sala ingon siya kun imo ning buwagan basig ikay makaingon nga makasa na ni Hinoon siya kay magminyo niya niglain di makasa nya katusang mga sawa niya makasa na sad mamultiply ang sala nya ikaw sad nga nakigbuwag nga sawas kag lain nasala na sad katusang nakigminyo nimo nakasa na pud to ang inyong mga anak nga nagmahay-mahay nganong gibiyaan sila nganong wa nay nag-care nilang ginikanan masuko na sad to sala na sad mamultiply ang sala murabag ka na bang tumor ba nga inigbuak nimo masa na inig biopsy mo spread yung virus mo ditsog stage 4 ako wa mana niya sa may gusto ninyo divorce o sala adide sayo ko pagpangutana da kung sa may gusto ninyo na why divorce o sala nganaw kung sa gusto ninyo why divorce o sala why divorce bahala ng mga wingig ng imong naong kulatahon ka sa unang pagbasa si Elias nakaingos Ginoo Lord ikaw biagi akong gialagaran pero ang tanang tao karon sa Israel ni kontra na nimo ang tanan nimo mga propeta nga kauban nako ilang gipamatay ako na lang usa na hibilin ila sa kung gustong patyon dunay panahon sa kaminyoon nga murag ikaw na lang usa ang naningkamot nga magpabilin nga lig-on ang inyong kaminyoon di ba na ingon na sus Father lisod kaayo ako na lang nag-effort gyud to save our marriage wa na ginay pakialam ng yawaan na niyang saman mo padayon o dili tubag kana bang ikaw na lang gyud murag ikaw na lang gyud naghunahuna nga I will save this marriage unya ang uban ang imong bana o ang imong asawa tuwa patuyang yang bisyo wa na gyud pakialam ang saman padayon dili si Elias muaksyon na sa doon tag give up ingon ding Ginoo hoy ay pagtago diha ay pagmukmok diha kanaog ngadto sa katawhan kanaog ngadto nya ingon dayon unsa may akong buhaton sunda lang ko sa ato pa ang Ginoo maoy nagbuot unsay buhaton siya dihugi ni si Kuan aron mahimong hari sa Syria dihugi ni si Kuan aron mahimong hari sa Israel dihugi ni si Kuan aron mahimong propeta ang Ginoo na aday say solusyon
Mao na ang gustos Ginoo, bisag mura na lang ikaw maoy naas kaminyo o ninyo nga nag-effort, do not give up. Mo nang do natay panultihon sa or panaads kaminyo o naa kita naman kamo ba naamoy panaads kaminyo on. Anong maapil man ko, di ba kani slip of the tongue, no? Kanang kamo naamoy panaads kaminyo on nga nagingon sa kasakit o sa kalipay, sa kahamugaway o sa kapitos, sa sakit o sa maayong panglawas, hangtod ang kamatayon mubulag kanato. O, di ba? Panahon sa kalipay, siguro man kung kuyog na nimo imong bana or imong asawa. Pero inig-abot sa kasakit, di na mo kuyog nimo. Kasagaran, kinsa may kuyog nimo? Ang Ginoo. Don't worry, ang Ginoo mo ay kuyog nimo. Panahon sa kahamugaway ay kuyog gina nimo. Og daghang kag kwarta, kuyog gina, mura gina siyag alimatok magsigi ginag sikit nimo. Tan-awag wa nay kwarta, mobuwag na nimo. Kinsa may kuyog nimo? Sa kapitos ang Ginoo. Blessed are you who are poor. Di ba? Sa panahon nga may kaglawas, healthy kayo ka, nindot kayo mong relasyon, tanawag masakit ka, di ba? Usahay, singhaga na lang ka, biya-biyaan na ka, asawa paralyzed, niya ang bana 28 anyos pa, niya ang asawa 27 na paralyzed, oy, kusog pa kayo nag activity nga to ang may dili paralyzed, silingan, hugot pa kay gaangay, arigyo ka aring nahiwi ng baba, nagaana na dire, sige na lang kag limpyo, to say humot dito. Anya, ang sa may mong buhaton, o nasakit na ka, nya biya-biyaan pagyug ka, ayaw pagbahay, ang Ginoo kuyog nimo, I was sick and you care for me. Di ba? Anong wa man mo mutuo sa akong explanation? Basta po Ginoo, ayaw paghimog desisyon nga makapahimuwag nimo nako, bisa na lang sa imong hunahuna, ayaw buwag nako. Kita maoy dili mag-divorce. Nya kun ang Ginoo uban ka nato, ang tanan mahimo. If God is with us, who can be against us? If God is with us, nothing is impossible. Di ba? Muna, kinibitarong atong kahimtang, daghan na kayong krisis sa kalibutan, daghan na kayong mga kuyaw, nga mga predictions, tungod aning gubat, tungod aning global warming, tungod aning mga virus, daghan kayo. Dili nato matugkad, dili na nato masulbad sa ato lang kaugalingong paningkamot. Unsa may buhato nato karon, balik kita sa Ginoo. Balik Ginoo. Ingnang Ginoo, Lord, kuyog ta. Tudloi ko unsay angayng buhaton. Ano? Nya inig abot na ni anang maong conviction, unsa may mahitabo? Ang Ginoo mo'y mopakita sa iyang gahom. Kinibitang ato dinhing mga projects, dagko-dagko naman pero napamagitay dakong project. Sige, madyo kog baligyag slot. Lord, gamay ra manghalin ang Ginoo mao ni buhata na pag fasting. Luhod-luhod diha nga iampo nang wa manghatag para manghatag. Ako abitaw sa Lord, no? Ampo-ampo sa ko para sa mga wa manghatag nga manghatag na unta. Nay mga anhi din padiroy makonsensya mo sa tanang imong gisulti. Naku, ayaw ka konsensya, kinahanglan malipayon kang muhatag, dili kay murag na konsensya kay ug wa nay mo pa konsensya nimo di sa to pa din ka muhatag. Gahapon halina na sa tag 165 ka slots. Di ba? Pakpak na. Atong total halin mitongtong na sa 7,021 slots na. O di ba nindot kayo? Nya ako man tong gisugdag ihap sugod atong mga Martes. Ang katong muhatag sugod Martes, ako tong ipon nga
murag inyo tong pahalipay sa akong pagkapari nga mosaulog nako sa akong 18th year karong June 22. So gikan atong Martes hangtod June 22, Merkulis di ay sugod Merkulis hangtod June 22, akong iphona nga inyo nang pahalipay nako. Di man ko mo gasto. So akong iphon nanay 297 ka slots nga inyong pahalipay nako. Di salamat kayo. Malangit na mo ani. Labi na gyud mahimo ning 18,000 ka slots ang mahalin inig ka abot 22 pastilan. Mura gyud mo pwede na mo mga matay tanan. Nga naman, tungod kay dako ng timaan nga nakighiusa kas Ginoo. O kitang tanan, mamalit kita aning slot kay ako palit man sad ko ani, ako masang suwayan og 18 ka slots akong paliton hangtod karong 22. 5 pa man to akong napalit. Basin pa diay na ay mosunod aning mapalit gihapon. Di ato ning suwayan. Unya, unsa may mahitabo, dunay nindot nga buhaton ang Ginoo taliwa sa bati nga sitwasyon. Si Elias giilisa ni Eliseo, og si Eliseo mo nay nakapalambo og balik sa nasod sa Israel. Unya ang pagkabati pagyud kaayo giilisa na sad og bag-ong propeta og hari nga mao si Kristo, og si Kristo na maoy mi pakuyanap sa tibuok kalibutan unsaon paghigugma ang Ginoo niabot na dinhi sa San Vicente Ferrer Paris Liloan. Layo man kay to Jerusalem, kamo giting ni kisa may nakaadto nyo Jerusalem be. Taas ang kamot. Wala pa. Nay duha. Ako nakaadto na sa ko didto. Tulo ra mi kabuok, pero ang pagtuo dugay na kay niabot dinhi. Pila na ni katuig dinhi Liloan niabot ang pagtuo? 500 years na. Di ba? Sa ato pa ang Ginoo nagimo itong kuyog bisan pag imposible mahimong posible. Muna sa kaminyoon sad siguro agyod nga ang imong kuyog Ginoo, dili lang ang imong asawa, di lang ang imong bana. Napayuban mo ingon nga sus di pa lang tungod sa mga anak pader. Ang anak na nimo mo'y rason nganong mopuyo ka. I don't have any reason to remain in our marriage kay wa na gyud ko'y rason, wa sad mi anak. Unya bana sad nako, sigihan lang kog bunog, wa na gyud ko'y rason. Ang dako dihang rason kuyog nimong Ginoo. Unay pinakadakong rason. Wa na jud ko'y rason nga mo serve pa ko di simbahan kay sigihan lang kong kasaba sa pari, iwali pagyud ko. Ang dakong rason nga mo pabilin ka haron atakihon as kasing-kasing ang pari sa kalagot. Nga ikaw manoy mo biya nga ang pari come and go man na siya, ikaw parishioner man ka diya, sunga-sunga ng pari, tanaw na tong mo patay bagyod. Tanawa, di ba? Ang pari mo'y magpabalhin yun, bishop, ibalhin lang ko, makapatay niya ko aning animal na ko, ano man gining, sige ko, ingon sang bishop, ay, ka-animal gining paria, ato na lang ning ibalhin. Di mauli, ka. Pero bitaw ang kuyog nat o kun ang Ginoo kuyog nato ang magpatigbabaw sa tong kasing-kasing maogyod ang gugma. Nya kung kita mahigugma ang tanan natong adlaw o tibuok natong kinabuhi puno gyud sa kalipay. Kay ang gugma mo resulta mo bunga gid na og kalipay. Muna muhunong nagitag higugma sa madihas kaminyoon wa nagyoy kalipay nga moabot sa atong kinabuhi. Matud pang Kristo, itambog ka sa impyerno, ang lugar nga wa nagyoy kalipay. Pila ka kabuok ron balay nga mura nag-impyerno ang ilang paminaw, no? Tungod kay mihunong sa paghigugma. Manindog na tang mga mahigugmaon. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsoon, si Kristo miawhag kanato sa paghigugmaay sa usag-usa, labi na diha sa pamilya. Busa, malaumon kita nga dangop kaniya sa pag-ingon, Ginoo sa gugma, pamatia kami. Ginoo sa gugma, pamatia kami. Alang sa santos nga simbahang Katoliko,
nga pinaagi sa pagpuyo subay sa sugo sa pagigugma, atong madala ang Dios ngadto sa tanang katawhan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo sa gugma pamatia kami. Alang sa tanang katawhan sa tanang kanasuran, nga sila magmahadlokon sa Dios, sa ingon magbuhat sila ug maayo, subay sa ilang mga konsensya, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo sa gugma pamatia kami. Alang sa tanang mga magtiayon, nga magmaunungon unta sila sa ilang mga saad, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo sa gugma pamatia kami. Alang sa World Meeting of Families, nga pagahimuon sa Roma, ug sa Archdiocesan Family Congress, dinhi sa Sugbo, karong Hunyo 22 hangtod sa 26, 2022, nga unta mahimong malampuson, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo sa gugma pamatia kami. Nga imo untang isipon nga takos o mapuslanon alang kanamo, nga si Teofilo kamumot sulugon sa Dios, mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo sa gugma pamatia kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo sa gugma pamatia kami. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo sa gugma pamatia kami. Alang sa atong mga kaigsuonang halina, nga ang Dios maghatag kanila sa walay katapusang Pinoy-anan sa langit, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo sa gugma pamatia kami. Nangamuyo kami Ginoo patalinghugi kining among mga pag-ampo nga among gituboy nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.